Anyang aki din! Onya, kahit mo tigulong, ha? Ay, sana pare. Sumardeng ka kuman, jacket ti gulong. Ibagam lang, no kayat mo ta. Dinanuganan. Ay, sana pare. Saan mo nga ilayat-layat kanya day tadanog mo. Tama nga nung madanog mo day rupak pare. Kunam ka lang na sinon. Ah. Saan aga po ta, agkaroba ta? Saan ka natutupan? Pare, anya ti basol ko king ka. 5 basaklaang mo dito balayaw. Layat ka, layat mo ting kanya. Bawal timag na dito isang wanan ti balay may. Sige pare. Intun maminsan amok taon. Magnaak taon, ijay likod. Bawal amag na uray di talikod. Nay, kit sa dino ngay nga ti pagnaak nga agawid pare, no bawal amin ay. Problema mo daytan, ah. Ha? Juan, apay alayat-layatam iti danog ni kumparem ajan, ah. Nalastog gayam. Anya nalastog, inan-ano na ka. Basta nalastog. Ay na agkasta-kasta ka tamaamuan ni bakit na delikado ka. Apay, kunam kabuting ko ni bakit na. Anya lang ni bakit na ngay. Maestra iti grade 1. Ay puunay kan amang tagibasit iti padam a tao. Katsi ka kuma, anya ka. Awan tigin na stan bakit. Sarda nga munday tang aramid mo. Nalastog ka launa yun. Anya tinagtungtungan nyo kini Juan? Awan mo. Kat no nakita kayo itay dito sa ngawanan ti Balayda. Nagsabat kami lang. Nagsabat kayo kat? Awan mo. Kumusta? Kunana. May atlata, kunak mo ta. Day talang. Uy, kalpasan na nagpakada ako na nagawid. Paray, agawid akon. Kunak. Babay, kunana mo ta. Kat no nakita anilayat-layatan na ka. Ha? Linayatan na kaya? Saan mo ta? Ay naaglibak ka pa lang nakitak lang arudan. Dayjay. Naginapir kami lang bakay. San alayat iti danog dayjay. Bye-bye, ang abuswan na ka dayjay a tao. Abus ko na sa asawa mo, bakit? Idi pa'y amo kun nga abuswan na ka. Kayat na nga aramidan kan ka, gapot ay tultulok mo mat. Ni bakit ko na ya? Takrot kan samat. Ha? Siyak? Takrot? Nagkunaking kamay? Ay no saan ka atakrot, danugam dayjay ahwan, ikam ti pagnakman na. Anya? Danugag nga wanggap-gapo na? Anya agmauyaw? Anya laki din aya, bakit? Adalaag man ti dabagak kan ka, Clara, anak ko. Mapanakon mangisuro, nanang. Mabiit laang, taada nga minakitang idikalman, ajak na gustuan ka. Anya ti nakita yung nanang? Ni Jan, laylayatan jay kaaruba na iti danog. Ay, kunakon kat. Saan lang asyak ti nakakita iti dayjaan na pasamak, nanang? Nakitak kat no eksakto ati manawak iji tawa idi nakitak iti panang layat dayjay akaaruba na kini Jan. Imbagak ngarot kini Jan, nanang, ang ikat katawa na laang. Dayta ngamin akaaruba dakat. Juan tinagan na, nanang. Juan, ano Juan? Nagapo iti pamilya dagiti lastog. Nalastog dagiti naganak na. Uray dagiti kakabagyan da naglalastog da amin. Isumot ti kunak, nanang. Nagmalaskit di ngamin aya. Tanagado ti mabalin nga agbalin akaaruba yaw. Dayjay pa'y lang mat at tao tinatumpungan yaw. Ay, wan nga rod, nanang. Anya lakit din aya amal malas mi. Itaang man, saan laasyak ti nakakita iti inaramid ni Juan apan ang layat na kan ka? Adapay sa balya nakakita? Nakita ni nanang ko. Iso analawag alinayatan na ka iti danog. Saan nakmat adinanog Iso nga ita, nasken asursurwam no kasano mo ti dumanog. Tilay bagbagan bakit? Amumut adyak kayat ti gulaw. Gulgulwanda kan, sa kastapay lang ti bagbagam.
Kaya't ko, puro kapya. Ay, lumaban ka. Ala, ag-practice ka iti boxing. Nagtal na ka man, bakit? Relax ka laang ka di. Anyalaki din na yan. Oh, Jan. Oh, pare, kunang ba na? Kaslasaan ta nga, kumpare no, awagan nak langit, tinagang ko, pare. Awan kumpare katakrot. Ha, di mo ka di bagbagati kasta, pare. Tadakas ti agkarkaray. Makatandano ka kahit. Ay, no kasta, agawid ako. Nagkunang agawid kan. Ururahin nak ni bagag kaw. Saan ka nga agawid? Agdinanog tapay. Mabitlaang may. Jan, agawid ka! Hindi bagit ko, pare. Enton maminsan. Agdinanog tan. Isong agpractice ka analaing amakiboksing. Inayaban ka adagos, ta nakitak abut-but ngan na kamananday jay ahwan. At dalang iyar arasas na kanyak ba kahit? Ay na, di pa ila pinabuksitan. Di may balod ako. Adaak mo't amang piyansa kan kakat. Yaklay narapaap, ti mabalod ba kahit? Ay nagtakrot kan. Siya kung ti makarurod kan kan eh. Hingga kaya garami din, ti lesson plan mo. Iyawat mo man ki direta English a libro di ta abay mo. Ha? Ay, daytoy. Ay, nagpuskulin nga English a libro daytoy ba kahit? Adtoy. English nga ro ti sursuro ka subject. Daytaman ti kaya't ko asurwan ba kahit? Ti aging lays. Taapay alas ka na sursuruam. Ne, dakis aya makaadalak pa'y. Si kakit di may. Ala, surwan na man kiday. Uray English karabaw laan. Bakay? Bilibak at talaga iti dayjay at tao ba kayo? Nagtakrot. Asinaw, tidakda ka matam. Ni Jan Apay, di mo pa'y sinardangan. Nagmayat aluklukwan ba kayo? Oy, si Juan, balbalaagan ka. Isardeng munday tangar aramidam. Dagas ayakit paglulukwak lang may. Intun makaungat ken kadayjay, delikado ka. Tila sasaw. Saan arumbeng apaglulukwam ti padam a tao, Juan? Tandaanam dayta. Anya, ti aramida nila kay mo jay salas, Clara. Agbasbasa na nang, apay ka di? Anya, di basbasaan na. Di English a libro, apay di yung nakita? Apay nga agbasbasa. Ninanangan aya, nagado ti saludsud na. Kat basdaawak lang mo't Saan kayo na masdaaw? Takayat na laang ti makasursuro iti English. Apay, saan na pa'y nga mo nga ag-English? 75 ka no ti grade na iti English idi nanang. Kat, ita, kayat na makasursuro. Isu ano at dawayak, sursurwak mat. Ay kat, lumaing to nang agsaw iti English no kasta. Isu mati kahit na asurwan nanang. Kunak nga ron asurwan na ti agboksing. Wano agkarati. Tapno malabanan na dayjay akaaruba ang aglasto. Mas kayat na mat asurwan ti ag-English. Ay na, nagregat ka mat asurwanan. Unay kakit din ayan, bakit? An-anusan na ka day. Dagiti estudyante, maminsan ko laang nga isuro amudan. Ngamsi ka, ay na naminsan nga pulo ko nga inulit-ulit, di mo pa'y lang mo. Gagangay tamidyo adan edad ko bakit? Makaumakan asursurwan. Mala, ulitin tamanan bakit? Anya ti ulitin ta? Ye page 1 Anya, ay nagadayutan dyan. Nakadanunan tan ayan. At datan iti page 100, agsublita manan iti page 1.
Mayat may, ti kukuya-kuya. Wen pare, pariirak man. Ta nagpudot iyo nagtibalay may. Nakainumak basit, pare. Ay, so mulagaham nga agat arak ka pare. Mayat sa street basit deta rupa ma. Medyo kilo ka, pare. Anya, ay, saan mo ta pare? Naglastog kayo ti pa nagkita ka. Ay, saan pare? Influensya lang, ti arak day ta pare. Dalugan ka na talaga! Ay, stop! Look and listen. Anya, Do not try me. but nga naksama ta. I'm not care. Nita, bumugaw ka man. Anya ti bagbagam. Stop! Stop nga! Aguray ka man! Stop nga! Aguray ka. Tamapan ko alaan ijay balay, jay kadaanan a diksyonary me. Go! Bakit? Ayan na jay diksyonary dito'y paladpad. Tapay, an-anuam jay dictionary. Kasapula nga raw. Kaano nabayagan nga awan day jay a dictionary? Kasano awan? Binulod jay kaanakak nga estudyante. Aging ga ita, saan nan nga insubli. Unay mo tigas tuyay. Binaybay akon tawan mutlaang mga usar dito'y balay. Kasano amawatak nga, jay English nga ibagbaga day ta adyan. Ing-Englishan na ka? Huwag nga raw. Naspakan, Juan. Na, di na mang katawaan bakit? Ditakan amaaba. Aho, maaba ka sa asawam. Inakayaban ng kilkusip nyo. Nanya ko mati maitulong kan ka ngay day nga angkel mo. Padamot an norid noray. Ada manggulgulo keng kawan. Sana manggulgulo ang gail. Kay, apay garot akayat mo atiraan ta. Ikan talang iti pagnakman na. Nabayagan kay sa anak adim mandanog, baraw. Ay, makadanog kay tanang gail. Ada pagpraktisa na kaanakan. Oh, sinabat na kamanan day jay ahwan? Kat, nilayatan na kamanan? May kidiya ay pagtugtugawak pa kay. Kat, anya nga'y tinaramid na kan ka. Kaya't na, ngaglaban kami. Kat, nagpakumbaba kamanan? Wan ko na madagusan na. Pinadas ko nga in English. Nagatras may. Anya ti imbagam nga English. Stop, kunak. Nagatras. Idinin na yunak iti look and listen. Ad-adan na nagatras. Kat, anya ti nakakatkatawa iti dayta. Ay kit maabak ko ada di ahuan ba kay? Iso asurwan nakpay man nga aging lays. Tapno mas manayunan ti armas ko kontra king kuana. Lakay, anya ter aramidin ni uncle mo dito'y balay. Kawan, umaylang agistambay bakit? Itemplamang kiti kabina. Naibus nanti kape na. Agpat-patimpla manen. Kat itimplaam Kaano nakaliman atasa. Sige lang, kati itimplaam. Adda ka di papanan niyo? Awan, sige agad dimot. Juan, umay ka na! Andan! Ha? Adda ka nun bakit? Ni, anya ti addan? Sige pa ka. Umaya ko ng kal! Saan ka di ani dyan? Dahil ta magmagna di ta kalsada. Wanang gal, isulan da ita. Kita ang tipang nagnana, naglastogan niya. Kung namlasig sigurado, amangan manood da ilumlimang ng armas na. Katapay ko manood da ilumlimang ng armas na. Kabuteng mo ang gal, kabuteng ko. Padayam, kabuteng ko. Oray mampay bomba ti armas na. Inta ni Jayan na. Makaraman ganyak de taatao ita. Oh, Jan! Si kamad kayam, pare Juan. Good morning. Apay nga ibagbaga to'y kaanak, analastog ka kano, ha? Ha?
Sa anak mo't analasdog tiyan mo ka, tata. Nalastog ka, kunam ka laasino, bituga mo nang kan. No. Stop it. English sa mo dahil dyan bagana. Unsang kan, kat English mo to na. Anyat di English ti danugang ka. Apa adamagam ka na kayang kan. No fighting. That is bad. No. English manunday sa ka na. Let's go home. No fighting. Apaya di mo imbagaan. Ay, madi. Apaya di mo imbagaan ang laing magkayang nga English dito tao. Tay nalak kumamot, tay daan alibrok iti English. Apay nga nagatras ka matan. Ay, narigat ag English, barok. Agdaringungwak. Lapanawag ka na. Angkel! Papanamon nga eh! Inak ituloy nga inuman si kapit baraw. Ang mga nulumamis, itakan. Nya ka lagi din, Angkel. Di na mo panawan dito ya. Makikayim ka lang tanggang kuwana. Tapos narigli ka tayong English. Nakapuyak di taba na baraw. Anya laki din. Agsublitan nga giskwela ti grade 1 no kas Angkel. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Sa dino ka di manan ti papanam duro lakay. Siguro addamanin mapan mo pakipunsyonan anya. Gusto ka, Mila Bakait. Itang aminti ka sarte anak ni Tata Punso, di tadaya. Iso ti papanan me ni Pari Magno ita. Ado ka no kay tisagana da. Ay, anya kalakit din ay lakay. Yeah. Day talatan pakipang panganam ti ammom asapulan. Kasta ka dilatan ti aramid mo? Imbes at tulungan nak nga aglako itinatang, tapno adda pagbiag tayo. Ngam saan mo? Gaputa day talatan buksit mo ti ammom nga isapol. Ni bakit mo? Anya laki din na yato asawak. Tulungan kanto, into nawan papanan me ni Pari Magno. Sige, inakon bakit? Aguro uray ni Pari Magno di tarwar. Di kagdanag ka rin. Mangyawid akto iti si daun tayo into malam. Ay, di ka manen mangibaba induro. Ha? Makipangan ka lang arudan? Mangyawid ka pa'y? Ha? Nagmaditi ka sa tangaramid mo. Agasam ngay day taka ng pare Dura. Pinunumot tin iti kastaunay taplataw. Arig na kay aglupyasan. Gusto ka, pare. Nyalaki din na ya. Di ka lata nagtagtaga rin. Mangantaki din. Intulong maibos ko, inak pa'y mangala. Aghiritak pa. Anya? Ay, anya laki din na kinarawat day ta. Ala, manganta nga rin pare. Kalpasan na, agawitan. Siyak, ti mababaing. Pwede kastangan, aramidan pare. Anya lagi din di kumpare ka. Ngalalala, mga tagarutan. Inak pa'y mangala intun malpas ko tigan ka lang. Kurang pala ito pare Magno. Ala, makamu ka pare. Basta inton malpasa ka mangan. Agawid aktaw. Makamu ka, no kaya mo pwede mabati dito. Un pare, awan parikot nga oray mabadak dito eh. Basta inakto pa'y mangala iti kanak intun madamdama. Mangisupot ak tumatan iti si dami ije balay no kaskasano. Alam da gito'y meron anak ka. Ingka pa'y lay karga Jeref. Ipabudot tulangan ni nanang mo ito. Sumangpit sakbaya si datayo. Nagadumat ng dagito'y akar ni tata. Nangalaan yung ay kadagito'y. Sa dino pa'y kumanga. Inyawit ko tagita. Nagkapwede ponsyonan anak ka. Anya kayo matan tata. Makipangan kayo lang arudan. Nga mangyawid kayo pa'y laang. Nakababain. Inya kalakid din ay anak ka. Ni. At ito san ni nanang mo. Simbang pwede na nagkapoy di palengke.
Ingkayabanan, tamang tayo kitain. Naimas ti si datayaw. Anya? Apay di mo mutla garawan ang nagita makan bakay. Nalpas kami anangan kini mayrang anak ta. Idin to si ka. Buy-buya ang matlatat nagita makan. Mangan ka na. Ay na, jak kayat dagita ama kanduro. Iso ano kayat mo? Si da umlat ta amin nun dagita. Anya laki din na ito asawa. Alala, no di mo kayat di mangan. Panawan na nga rodan dito kusina. Ibusag amin dagita makan gaputa. Sayang man. Rawot ka talaga. Ah. Inton ko nag-high blood kan. Puro tabtabati kayat mo. Ay, sana mapasamak na ito kanyak baka. Awan na ito high blood kanyak. Kit no nagsalun ata ka tao. Awan to, pa sa bali amarikrik nakitibakik. No diti panagbisin ko no awan punsyonan apakidar ayak niya kiti. Anya? Ay, makamu ka nga rodan. Talaga adi mo kayat ti pabagbagaan. Natangken at talaga ti ulong. Dinakto nga rod pagpabasulan no makaala ka iti sakit mo. Gapo iti nalabos a kinarawot mo. Anya ka diti ko na yung ibagayo kanyak nanang. Ngala, ibagayon, dapin na patiga pa panakita. Sa dinaw, ti kunam apapanam. Apay, mapan kakadimanan makiponsyon. Husto kayo nanang. Iso nga ibagayon. Anya ti kayat yung nga ibaga tapno sa anak amauti. Ije punsyonan. Ang mga no maibusanak iti makan. Pangaasim kumamot anak ko. Agbaliw ka kuman. Ah. Amom ka de, asikan ti pagsasaritaan dagiti tattao dito'y lugar tayo. Gapaw iti kasta nga aramid mo. Anya kayo laki din ayan nanang. Baybayan nyo lagi tatatao. Mapanlamod makibonsyon, ano kaya da? Asaan ka da siyak ti pagsasaritaan da? Just, Ay, talaga natangkan ti ulong. Day talatan kinarawot mo ti birbirok mo. Di mo pa'y matulungan ti asawa mo iti trabaho na. kaya tulong tulad ta ka din nanang. Basta di yun pakasikuran nagiti magmagigyaw. Awan bibiyang lagi tatatao kanyak. Saan nga isuda ti magpakpakan kanyak? Oh. Maka mo kamanlagan. Makakasarsarita. Pasig abaribar ti panagsungsungbat mo. Paray, nasaya ata nakita ka dito yung paraangan niya. At ako man napatig adamagakin ka. Anya ka di tayo paray. Sila napatig ngagpaiso Ako ha pare, nadamag ko ka. Ngagpaskin ka nun ni tatalando yung tunbiga. Pudno ka Ay, uwan paray. Apay, kaya't mo ka dito sumurot ka niya. Uwen apare, makandaitan ko naman. Anya laki din pare Doro. Basta pakiponsyonan, saan ka nga pauday? Uwen apare, karnidaitan ko naman. Anya laki ide. Sige nga rod paray. Dagasin naktulatan niya bala hintun bigat. Agkuyog tantaw na mapanitayan da tatalan daw. Uwen pare, namnamaam asa anak amaladaw nga umay. Tapno saan ta maibusan, sayang ti karne. Sa dino ka di man ang tinapanan ni tatang nanang. Nakitak mat itay ang nakasukat. Ay katnapan man nagsapulan ay iti pakipunsyonan na anak ko. Amo matanday diyang amam. Kasla saan amang mangan iti kasdiyang aramidan na. Anya lakit din ayan ni tatang. Di lang maumuma iti karni. Day talatan ti sapsapulan na. Anya nga rod ngay anak ko. Kasdiyay mo't ti kayat ng aramidan. Mala, di mo latan pa kasikuran ti amam. Ingkakat agripaso, gaputa dandanin ti exam yo, mayra anak ko. Baybay amon ti amam. Agbalbaliw tulatan, no kayat na ti agbalbaliw. Wen ananang, nakababain lang amin ti kasjay nga aramid na. Mababainak pa yan ije pagadalan. Gaputa pa saray agdamag dagiti ka klasik kanyak. May papan iti kasjay nga aramid ni tata. Ala, bay aman ako. Kasaritak tumanin jay amam, bareng agbaliwon.
Talaga nagado ti makan pare magnaw. Ipapasta ti mangan. Talaga nagimas dagiti ng sagana dapat ay. Ha, nabayagan na dyan nakasida ka dagiti kasto. Di mo na ya pare. Si kalatan di kitain na kita tao. Di ka mo ngaminin malmal pa sa mangan. Itay ka pailangan sumanubli di ayan timakan. Awan bibiyang ko kada kita tao. Mangandamot nga ano kayat da. Anya laki din pare. In ka pa'y mga alay ti kanan. Ado pa'y ti makan. Umay kaki din pare. Agawid tan. Nabsuga ka. Mabitlaang nga rin pare si kakamit. Inak pa'y mangisupot. Iti si dami di pare. Uray nak dito ya. Anya. Talaga ka de, nga awan babain mo, duro anak ko. Anya ka di malinday tangay bagbagayo na anang. Awan mo dakis wano madingay naramit ko. Kasano kumaako nayo amang ibabainak ngay. Sa anak mo't alapan nagtakaw, nag-hold up wano pimatay dita. Nya. Nagadon ti imbagam. Gamsaan ka di anak ka babain, akanayon latan, nga ijay punsyonan ti ayan mo. Sapay nagrawat kamot nga rod amangan. Ah, Sapay ugalim mo ti mangisupot. Makipangan ka lang nga rodan, nga mangyawid ka pa lang. Basta punsyonan, si kanti turong ti imatang dagiti tattao. Apay, saan ka de, amang ibabain ti kasta? unay kayo laki din na yan anak. Basta awan malingar aramidag. Iso adida kung pakasikuran pa. Baybayan nyo, ag sa ulat na nagita at tao, kayat na nga ibaga, kayat na nga ibaga. Gam nagalas ti kasta pakasarsarita am anak ko. Agbaliw kan. Sarde nga amon ti mapmapan akanayon kadagiti punsyonan. Tulungam kit din ati asawa mga aglako iti natang iji palengke. Uwin ka dinanang. Tulungak to indon awanin punsyonan na pakipanganak. Anya, hindi. Aniya. O, at ti kapinanang, agkapi tayo pa eh. Apay, awan ka di manan ti asawa. Awan nanang, kas itisigod ah. Napanmanen nakipangan ijay punsyonan. Tikit dilaing nang agsapol iti pasken. Ay, talaga nga awan deng-denggen na. Inton kwan, pakaisagmakan na lang araw, tikas jay nga aramiden na. Day tamat nga rod ti pagamkak nanang. Ang mga numakaala iti sakit na adi na oras. Gapo iti kinalaing nang agsida iti karne. Ala, bay am anak ko, kasaritak tumadan ti asawam. Maday, tinalabas apan panangan iti karne. Sa di numanan ti papanam lakay, mapan kakadimanan makipunsyon. Ay na. Mapalakpakan ka. Nga puta naglaing ka anang pugtumila bakit. Wain, inak manin makipunsyon di tadaya. Ay na, makapasikur ka lalaki. Day talatan ti ammom nga aramidan. Tilatan mapan makipangpangan ti ammom. Mangibabain ka launa yun. Di ka ka din agong unget bakit. Alisto ka abo makit no kasta. Sige, sige. Inako. Ang mga numaladawak iti papalak. Mga lakangarudan iti badom. Agyan kanton iti mapan mo pakipunsyonan. Makapasuron ti kastang aramid mo. Mila ba ka? Pang-ase. Agreeing ka man. Apay ay aduro. Ay, disturbo ka iti naturog. Bakit tulungan na? Nagsakit ulo yun ti Chen ko. Ay, diyan ako na maitorahid. Anya ka din ti mapaspasama kan kalakay. Ay, mabiit lang. Riingag ti anak ta. Itaray da kalangan iti ospital. Sige man nga rin bakit tarasam. Talaga diyan ako na maitorahid. Nakaroon sa sakit ti Chen ko. Mangan kanduro. Naimbaglakit din at pinarwarda ka mula adagos ija ospital. Huwag nga rin bakit. Mga pengay. Natingmot na kita nakaidasar nga ipasidam kanya bakit. Awan ka diti karne. Mangan kakit din.
awan ti karne. Impakan min iti aso ti inyawid mo a karne. Gaputa na banglegs. Iso day ti makagapo no apay ang nagsakit ti tiyan mo. Na food poisoning ka, gapo ka dagijay amakan. Anya. Ay, sayang pa idagijay bakit. Sa pinagado. Ay, yung ngamin amo na bang lisgayam dagijay bakit. Di mon sayangan dagijay a karne, Doro. Pag nakmam kumantikas di na pasamakan ka. Rawot ka ngamin unay, kaslasaan ka amang mangan. Nala, huston bakit. Bayam, talaga jak kaya tayo hindi mo pan makiponsyon. Jak kaya tayo na maulit tingin siya na pasamak kanyak. Pare, naimbag man ta nakapasyar ka. Paray, kumusta tirik na mo ngay? Napakaruan ka magamit iti daya pa nagsakit ti tiyan mo. Ta food poisoning ti makagapaw. No apay ang nagsakit ti tiyan mo, paray. Awan nga rin pare. Nakababay na dyan na pasama kanyak. Sa pala ko paray, taag nakam kan. Pagpampanunutam, kumantikas dyan na pasamak ka. Awan pare magnaw. Jaktong kaya ti mapan makiponsyon. Agsakit tumarin di tiyan ko. Oh, mundya ako pare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Asino nga iti nakitak anabayag akasarsarita bitay bakla. Ha? Tinakamotor ka din, Ana? Diyan ang hisit, abarbasan? Wan, Ala, nakitak nga road. Nabayag kayo ang nagsarsarita itay. hay! Nagsaritaan mi man, ti ba ipapan iti ref? Ako na ang utangin ken kuana. Bombay day jay. Anya? May sa lang amin ti ref ko. Kurang apang ikarga kiti lakok. Iso akin ang saritak no mabalinak ang makautang ken kuana iti ref. Kasta ka day? Kahit imanugot mo lang. Wala na. Imanugot tagod pirak mo ken kuana. Ay naimbag man. Husto tapno adang agpaiso ti usaram. Tapno maka-istak ka iti adu alakaw. Uwan nga rod na. Tapno uray once in 2 weeks kumati pa nag-purchase ko iti lakok iti ili. Ay wen tapno makatipid ka iti pasahay. Ilakwan nakman iti may sa kilo a karne ti baboy, kumare. Anya pa ay kumare. Sinigang, kumare, kan may sarapot apitchay. Imbag lang ay sagpaw kuman. Ay, mabiit lang, kumare. Kasla ka barbaro man ng tiref mo, Ha? Awan kumare. Si Kaki Dimat. Madlaw mo amin na madlaw mo. Madlaw ko tasigod matkat may salaang tiref nga us-usaram. Ngamita, duamat tan. Inutang ko lang iti Bombay. Anya, Hulugan da iti kumare. Awan mo't ngayon pagkas ko. anya. Iso ang naghuluganak na tanang. Kasta ka di, kat manungay ti hulog mo. Weekly ka di, wano inaldaw. Weekly kumare. Ngam, saan nga nga umdas ti may sa aref ko? Iso nga inkidem kun tinagala iti hulugan. 1,250 ti hulog ko iti tunggal Sabado kumare. Mayatin anya nga tano agala akmat. Imbagla pagistakak iti abasto dagiti anak ko. Tapno sa anak nga umay gumatgatang iti inaldaw. Katwan ako mare. No kayat mo, siya akong ti makisarita iti Bombay na galaak. Tapno intun sumaron alawas, kat makaala ka matan. Unman kumare, takasaritak nila kay ko may papan iti daita. Nakunak ang mga latalaangan iti hulugan aref. Taawan mo ti umdas a pagkasta lakay. Good si ka man bakit? Mangala ka.
tulungan kang agbayad. Sana balit a weekly mo eh. Sana kasi ti dagduma a Bombay nga inaldaw dang agsingir. Aywan alakay. Naku namit kit din ni baklaan na singpet kano dahi abumbay. Saan nga istrikto? Kasla ka di? Ikaw na. Mangala ka. Kasaritam ni kumarem. Tagaranturan na kapilaang. Wala kay, kasaritak inton bigan. May ngagpaiso dahi ta na panunot mo. Tapos saan ka nga inaldaw? Ang parang gumatang iti sidarin na itubing. Wen nga rod, saan na bale, ta inton malpas ta ahulugan, awanen, saan tan amangala. Replaang at talaga ti kasapulan tayo dito'y balay. Wana. Isupay titaktak mo ang mapan gumatgatang iti sidarin. Dakkel mo ti maitulong na kay. Nay, kasla kabarbaro mo tay taref mo kumaray. Sana kasla. Talaga kabarbaro ko, mare. Nadlaw ko ata sigud mo't ngamin amay sa laang ti ref mo. Ngam ita, dua motan. Hulugan lang, dayta. Anya? Hulugan? Wan, mare. Inutang ko iti Bombay. No, hindi kat kwarta ti utaken ko, ana. Gamit mo't itan. O, na yan kumari. Kung naklaki din o ginatang mo akash. Siga kitimot. Awan man pagkas ko. Amumatan. Agmin maintenance ti amami. Iso ti may sapapapan ti income ko dito store ko. Sa bagay. Isa, pinatos ko na ati hulugan. Sana bali, ta sana mapupuutan kat malpastuman laan. Un, ako mare. Nga may mayat lata nga no cash. Akas la iti ref ko. May mayat ti cash. Tapno awan pampanunot. Mabay bayadan. Sa pay dakkel ti patong dagita Bombay ada kita. Anya lakit din. Anya? Kayat mo asawan? Nagala ka mo't itiref ahulugan, kumare? Wen kumare pariha, nagalaak iti nagalaan ni bakla. Kat, manungay ti ihulhulog mo iti weekly? Kasmat laeng iti ihulhulog ni bakla. 1,250. O, na yan, kumare. Di ka pa'y lang nga in cash. Tapno awang pampanunod, mabaybayadan. Anya nga hingarod kat awan mo't kwartak apagkas ko no bilang laeng mare. Amumatan, ado ti paggasgastusan mi iti asawak. Tuition fee pa'y lang dagiti anak mi kat manumatan agatan. Hay, naadaan kayong agpaiso iti ref, ngam, hulugan mat. Anya? Naimbaglaki din da sa anak na ipada kada kayo. Ada ref ko nga LJ, ngam saan ahulugan. Kas day jay ginatang ko iti chongsan. Kasta ka di? Ay kat pagyamanam latan ako mare, tada kwartam nga inggatang mo. Saan kan anaghulugan? Anya lakit din. Anya lagi din nagijaan Nelia kin bakla. Ipadlaw da launa iti kinagraramanda. Ha? Taape anak ko namday ta. Pait. Pariya. Ay na, apo. Ada ka barbaro a ref ni bakla. Isu adwa mo tan ti ref na ija store na. Pudno ka barbaro nga maho, hulugan mat. Anya, kita niya kumaitan hulugan tirif na. Ay, katawa ka. Nagsasao ngamin, kunamla no isu abak nang. Uray da dyan nilya, kunamla no bak nang. Ngam hulugan mat ti ref da. Anya laki din kunakmanan. Sika talaga pariya. Tila ik kami ti isyong. Ultimo hulugan aripda. Adda may bagbagam. Ay, katwa na. Naimbagpay kanyak ta saan nahulugan ti ref ko. Cash ko naman. Anya? Awan pampanunutak abay bayadak itong galawas. Nagtal na ka man. Anya awan baybayadam may bagbagam mo. Gapulang tadida mo tilon mo. Kastagi din ti bagam. Agulimak ka, no di mo kahit awilding ak tangiwa mo. Limalalakyan ka at chismoso. Salpag ka. Nana, nakita yo ka di ti kabarbaro aref ni bakla.
Kan kastamot ng tiref da Anelia. Ay, nakita ka. Apay ka, day. Kunaklaki din o kas day sa magayam. Anya? Dangag pa ti ka barbaro aref dangam hulugan mo. Nay, anya nga iti parikot iti day, tapariya. Di dakla tultuladan. Cash amin dagiti usar ko iti balay. In cash ko ti ref me. Kastamot ti washing machine me ka barbaro. Anya? No, agsasao da di abakla kunam lansan nga agutang. Uray da di Anelia. Ngam ne, puro matgayam utang ti usarda. Sika, mait. No siyak, awan mat siguro ti dakas iti panangala da iti hulugan a ref. Lakit day, agbaybayad da iti hustaw tunggal lawas. Aniya? Ken maysa, pagbambanugan da ti baybayad da. Saan da matataktakaway? Anya lakit din, pariya. Diyos ko, pakawanam. Anya nga tayo ti parikot na, no addarif ahulhulugan ta iti bumpay. Jakman ammo iti dayjay a babae. No anya laon iti parikot na. Nakakapanggigil siya. Intong kwan, jak makapagtepel kat pagsasawak tawanan bain. Ay nabay amon kumare, tinapatag kat awan ti dakes nga aramidan ta. Ay saan? Saan nga uso pa'y kanyak ti pakpakumbaba? No maminsan, no kanayon tanga agpakumbaba, kat abuswan dama ti kinasingpa. Sa bagay matkit di Saan ta matataktakawon ti hulhulog tayo ti ref? Ngam no apay anas kan aya, ama pa na istoryaan ni ti tatao. Anya laki din. Kasaritam tulaangan inton maranaam kumare. Kasaritam iti nasayaat. Matibab ko ti subsub na day niya babae kunaktuman. Pudnutin ako na ni baklagan ka. Noon niya nga tangamin ayat ti pakibibyangan ni Paria ito hulhulugan nyo aref. Hey, jakman ammo iti dayjay a babae. No apay anasken pa'y amapan na istoryaan iti tattao. Una yan akaruba. Uray saan damat apakibibyangan, makibibiyang da. Nairuam tayon iti kasta nga ugali ni Parya. Sipod pa'y kat man nakibiyang dayjay. Iso nga ato dito lugar tayo ti saan nga akin kayat ito ugali na. Kaputa man nakibiyang amin. Awan bibiyang ko. Tinapatag kat nadalos ti pagtataudan ti baybayad ko iti ref a hulhuluga. Sa bagay mo't kidi Iso nga oray mapan na kami istoryaan. Ayos lang. Ago maangag istorya. Anya lakit din. Ning, ato nagsardeng nga motor di tarwar bakon. Ay sus, tiag singer samot iti utang ko day talakay. Ay kitsang mo ma. Narumwar ka man duling, ibagam nga awanak. Anya? Ay apo pa riya. Ada chinilas mo jerwar. Amuda nga da ka dito yung Anya ka matan? Di ka pa'y amo di makisama mat. Rumwar kan, ibagam nga awanak. Anya lakit din. Ni, tasuruan nakpailahan nga gulbob may. Salbag kide. Rumwar kan at ada jirwar nga agur oray. Ibagam nga ada na panak. Duling! Aday ta, kundi uyaw ka kadagiti kukumarim nga darif na hulugan. Ngam si kangay. Anya? Inkas mo ngagpaisutin na alamarif. Kan washing machine. Ngam inutang mo mula ang timbayad mo. Anya lagi ding. Sumardang ka man duling. Ang mga no ada makangagan ka. Narigatan. Kit ibain mo no bilang tamamon da. Unay kan pa niya pa eh. Lumanabid. Mala, agduling kang agduling. Aging ka matiliwanda ka. Kas na ko na ti kolektor. Manumit na bulan ng ilamlam mga mida. Into no may alawas. Kit kas talata. Kaswanda ka ni tista pa. Anya? Uyawam kang katawam na kiti karuba nga darif ka hulugan da.
Ngam, kasladakdakkel pa iti utang mo, ngam isuna. Duling! Agbayin ka mamut pa niya. Siyak nga asawam ti mababayin ka pwede kas tangaramid mo. Salbag ka. Pumapay ti ugalim mo. Pariya ka talaga. Kasla ka na yun, nga da nakaparada ang motor dito sa angot ti balay da pareya. Wine, tasap-sapulan da ka no ni Parya. Dami na na. Saan magaya pa nakabaybayad iti utang na iti bangkaw ang naglonan na? Anya? Aglamlamang ka na, tawan ibayad na. Ti inutang na kanu a kwarta, kat iso tinangikas na iti ref kan washing machine, nga ipampanakkel na saan na kanu nga inutang, kan saan kanaw a hulugan. Ay, unay na pareya. Pangas na amin na pangas. Uyawin na amin na makita na. Oras saan mo na uyaw. Sa ita, isumagayam ti dakil ti utang nga. Kinaswanda ka na iti estafa. Aniya? Kasta ka din, na. Wan, sigun iti ipag na, kinaswanda ka na, tamanumutin abulan asaan ang nakabaybayad iti utang na. Aniya? Saan lang nga din ang nakabaybayad? Aglamlamang pay. Iso a husto lang nga kinaswanda. Tapno agnakam. Kan, maamiris na dagiti pananguy-uyaw na itipada na nga adda utang na. Ay naapong! Kunak lakid din no apeng agkuti-kuti ti sako nakakabil dito asi ti kulungan ti baboy. Adda ka magayam dito yung aglamlamang. Pangasim ko, Mari. Ang ulim kamot ko, maa. Aniya? At nandito ni pariyang aglamlamang. Umay kayo ditoy. Da kayo mang sapsabol ka ni pariya. Salbag ka kay di abakla. Awanan ka itibain. Ala, umay kayon. At ni pariya dito kulungan ti baboy. Dito yung agdul-dulin tawanan bain. Lumitin nga aldaw sapsapulin da ka. Imbes ang makisalita ka, may papanito utang mo. Ngayon saan may taglim-limeng kakati. Kuha, sir. Ala, sumulot ka kanyak. Sarge, lipitin nyo ti iba na. Sige. No di mo kaya't apo sa asan ka. Sige. Aday ta, maikulong ka kuman salpag ka. Anya? Uyaw-uyawan na kami, anadan kami iti ref, ngam hulugan. At least, oray hulugan, ang paypayad kami iti husto. Kat ala husto kumamutan Husto mo tan nga, tarupam Oy, husto tin ako na ni bakla, kumare. Ni, Marinelya. Uray hulugan ti usarmi. Agbaybayad kami iti husto. Saan akas kan ka nga ilamlam mangam dagiti agsingir kan ka. Anya? Ipampanakal mo akas dagiti ref, kas kada washing machine mo. Ngam inutang mo matlagaan timbayad mo. Saan nga dakas ti umutang? Ngam ti dakas na, saan mo ang binaybayadan? Ilamlam mangampay. Ala, husto kumamutan nakababainan ka dagiti tattao. Matungpakan san? Huston tarupam. Nakababain ngay bagbagam. Sikat yawanan bain. Lakay, abay, saan na ka di atulungan? Bubuya anak madlatan. Kahit anyangay ko mati may tulong ko kingga. Siga mo tinagutang itidak kalagatan. Anya? Saan ka mga imbaon tapno umutang ka? Tapno dala igatang mo iti agkakanginang usar. Tapno da pagpasikat mo iti karubam. Salbag kagidiya. Lakay. Isungay ta, no ti utang mo ti makagapo iti panakaikulong mo. Ay kitaklo na ma. Basol mo day da, pareya. Duling.
Ay, saan nang iramraman? Tawan amok iti dayta. Anya lagi din. Ay, anya laki day. Uray hulugan ti usar, laki day mabayadan. An-anwan ti kas, no inutang mutla ang tinaybayan, ano saan na mabayadan, kit isupay ti pakaikulungan. Ay, anya laki day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.